Sa ngalan sa atong bugtong ubuhi nga Dios ug si Ginoong Kristo, sa ngalan sa iglesia ang lawas ni Kristo, diin kini siya atong paghahatagan og dakong pagtagad ug igong gimbugaton diha sa balaang kasulatan. Ang atong tema nga pagadalhon ining takna sa kagabhion mga igsoon, kining tema nga naguluhan, ang lawas ni Kristo maoy pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo ug iyang pagaluwason. Unang pangutana mga igsoon, namulong ba si Kristo nga magtukod og iglesia? Mga igsoon, namulong. Mao kana ang tubag sa Mateo kapitulo 16, versikulo 18, nag-ingon, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So, unsa day maigsuon? Matod pa sa balaang kasulatan, nagapamatuod nga si Kristo nagtukod, namulong siya nga siya magtukod sa iyang iglesia. Ang pangutana, unsa may pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo? Mga kaigsuunan, unsa man kaha kini ang pangalan? Ang tubag nga mao ang gitukod ni Kristo, mao ang lawas ni Kristo. Atong pagbasahon, sumala sa balaang kasulatan sa Efeso kapitulo 1, versikulo 23, nagpamatuod kini mga igsuon. Ang iyang pulong nagaingon, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang mabutang diha sa tanang dapit. So unsa day mga igsuon? Ang iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang lawas ni Kristo. Ug kana mga kaigsuonan ang ginapamulong usab ni Apostol San Pablo nga pagatukuron nila tapos sa pag-antos ni Kristo niini. Diin ilang gikalipay ang ilang mapag-antos aron matukod kini nga maong iglesia. Matud dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 24 nagingon, ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay pinaagi sa akong mga giantos nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Ug atong klarohon mga kaigsuonan, si Kristo bagayod ang nangulo pagtukod niini mga igsuon. Mga kaigsuonan, si Kristo gayod ang ulo. Sumala sa balaang kasulatan mga igsuon. Sumala sa Kolosas kapitulo 1, versikulo 18. Unsa day gingon? Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay. Aron siya ang maguna sa tanan. So unsa day mga igsoon? Gipangunahan gayud ni Hesukristo ang pagkapangulo o pagtukod sa maong iglesia. Diin nahimo kini siyang usa ka simbahan or iglesia. Igsoon. Natukod na kini pinaagi kang Ginoong Hesukristo o pinaagi kang Apostol San Pablo kining maong iglesia. Unsay tumong niini nga pangalan sa lawas ni Kristo? Unsay purpose sa English pa? Ngano nga lawas ni Kristo man ang pangalan? Gihimo niya kini nga pangalan o gitumong niya ang maong pangalan o ihingalan sa iyang katawhan nga iyang sakop. So kung mahimong iyang sakop, maigsoon, ihingalan niya kini niini. Sumala sa sinulat ni Apostol San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 12, versikulo 27 ngadto sa 28 nga nag-ingon, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini.
diha sa iglesia gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Ikatulo, ang mga magtutudlo. Ug unya, kadtong naghimog mga milagro ug gisundan kini niadtong gihatagagahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban o pagmando kanila og pagsultig lain-laing pinulungan. So mga igsoon, unsa day tumong niini mga kaigsoon, unsa tumong niini nga pagngalan sa lawas ni Kristo? Gitumong niya kini nga maoy ihingalan ngadto sa iyang katawan. So ang mamembro niining maong iglesia tawgon siya og lawas ni Kristo ug ipahiluna, mahimo gayong membro, ipahiluna sa sakto nga mga dapit mga igsoon. Mao kana mga kaigsunan ang purpose, mao kana ang hinungdan mga kaigsuunan. Sunod, ang lawas ba gyud ni Kristo mao ang dalan nga gibuksan sa Ginoo. Mao na ang pangutana. Ang lawas ni Kristo ba gayud ang gibuksan sa Ginoo o nga dalan mga igsoon? Ginatubag kana o ginasulat kana sa sinulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Hebreo kapitulo 10 bersikulo 20. Nagaingon siya, gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. So, klaro og tataw kay mga igsuon og atong nasayran nga diha sa balaang kasulatan, dinhi sa balaang kasulatan, ang dalan di ay nga gibuksan ni Kristo, ang bag-o og buhi nga dalan, ang iyang kaugalingong lawas kun lawas ni Kristo mga igsoon. Mao kana hinungdan nga naak na kining iglesia dinhi niining maong kapupudan. Ang sunod, sa lawas ba ni Kristo, gikapahimutang ang mga sinugo ni Kristo? Asa niya gibutang? Maigsoon atong batsahon, mga kaigsoon, ug atong tubagon. Sumala sa Epeso, sa sinulat ni Apostol San Pablo, sa taga-Epeso, sa kapitulo 4, bersikulo 11 nag-ingon, ngadto sa 12 nag-ingon, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Unsa man ang gihimo? Sumala sa 11 sa Epeso 4:11, ang mga gasa niya mao nga ang uban ihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor og magtutudlo. Unsay lig-onon maigsoon? Sumala sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 12, ang lig-onon ug aron motubo ang lawas ni Kristo. So unsa day maigsoon? Klaro ug tataw nga ang lawas ni Kristo maigsoon. Sa lawas ni Kristo lamang gipahimutang ang tanan nga masinugo ni Kristo. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, ang lawas ba ni Kristo ang lig-unon sa masinugo ni Kristo? Kinahanglan bang lig-unon? Sumala dinhi sa balaang kasulatan, kinahanglan mao gayod ang lig-unon. Mao kana ingon siya, aron dili na kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mabalod ug mapadpad ngadto nganhi. Nagbalib-bali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa matanghaga nga ilang minugna. So may mga tao nga naghimo lang og mga tanghaga ug ila lang gimugna. Apan kami dinhi ni mga iglesia nagpamatuod, basahon ang balang kasulatan, dili pinaagi sa mga laing mga pulong gawas sa balaang kasulatan. Ang pangutana na usab, sa lawas ba ni Kristo o niining Church, the body of Christ, ang Dios nagpanawag sa katawhan? Gitawag nato og na iyahang gipangkol, gipangtawag. Mga kaigsuunan, gipanagtawag dinhi sa lawas ni Kristo maigsoon. Sumala sa Kolosas
Kapitulo 3, versikulo 15 nagaingon, paria ang sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron maiusa kamo diha sa lawas ni Kristo ug magmapasalamaton kamo. So gipanagtawag di ay sa lawas ni Kristo di ay mga igsuon ang Dios na nagpanawag sa mga katawan, na nagpanawag siya alang sa katawan aron mahisakop sa lawas ni Kristo. Sunod mga kaigsuonan ng pangutana, sa lawas bapod ni Kristo ipasakop ang tanang iya sa Ginoo. Kung iya ka sa Ginoo mga kaigsuonan, ang pangutana ipahiluna ba gyud sa lawas ni Kristo? Mga kaigsuonan ipahiluna kung iya ka mga kaigsuonan sa Ginoo, sa ni Kristo. Sumala sa Episo, Kapitulo 1, versikulo 23, nagaingon, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghimpit sa tanang mga butang. Dayon sa 22, atras, gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo alang sa iyang iglesia, gihimo siyang pangulo nga ibabaw sa tanang mga butang. Okay, labaw sa tanan. Mao kana mga kaigsuonan, klaro, gipamatud-an diha sa balaang kasulatan. Sure na gid kay mga kaigsuonan nga kung iya ka sa Ginoo o iya ka kang Kristo, dapat magpasakop ka sa lawas ni Kristo. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, sa lawas ba ni Kristo lamang ang tao makaambit sa saad sa Dios? Unsa man ang saad sa Dios, mao kining gitawag nato og kaluwasan. Okay. Sa lawas ba ni Kristo ipasakop sa lawas ba ni Kristo ang katawan mapasiguli ngadto sa Dios? So mapasiguli sa Dios. Atong basahon ang Episo Kapitulo 4, versikulo Episo Kapitulo 3, versikulo 4 ngadto sa 6. Kini nagpamatuod mga kaigsuonan nga nag-ingon, kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo nga ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa mga balaang mga apostolis ug mga propeta. Ang tinago nga mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga Hudiyo ug sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa panalangin sa Dios. May mga bahin sila lamang sa usa ka lawas. So mga kaigsuonan, ang bahin lamang di ay sa usa ka lawas o mahimong sakop o membro. Nag-ingon siya og makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Diha lang makaambit mga kaigsuonan. Mo'y hinungdan nga ang pangutana na usab nga ang lawas ni Kristo ba lamang ang iglesia nga pagaluwason sa Ginoo nga mao si Hesukristo. Atong patubagon ang balaang kasulatan ug atong papamatud-on. Sumala sa Episo Kapitulo 5 versikulo 23 nag-ingon, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia, o si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So, unsa na mga igsuon, ang lawas ni Kristo mga kaigsuonan lamang ang iglesia nga pagaluwason sa Ginoo. Kung membro ka, may kaluwasan ka ba? May kaluwasan kay ngano? Matod pa sa balang kasulatan sa Episo 5:23, si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga maong yang lawas. Kung lawas ka ni Kristo, sakop ka sa iglesia, mga kaigsuonan, makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana, unsa may dangatan sa tao nga bulag sa lawas ni Kristo? Mga kaigsuonan, unsa may dangatan sa tao nga bulag sa lawas ni Kristo? Mga kaigsuonan, ang dangatan niini mabasa sa Juan Kapitulo 15, versikulo 5 ngadto sa 6. Juan Kapitulo
15, bersikulo 5 ngadto sa 6 nagpamatuod nga nag-ingon, ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini og dauban. Kun magpabilin kamo kanako og ang akong pulong mga pabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamunga, daghang kapasidunggan ang akong amahan. Og sa ingon ini kamo mahimong akong mga tinun-an. Unsa day maigsuon? Unsay dangatan sa tao nga bulag sa lawas ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5 ngadto sa 6. Ug ato pag yung basahon ang 5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Okay, mamunga og daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. So, diin ini mga kaigsuunan, unsay giingon sa 6? Ang dili magpabilin o dili mahimong mahisakop sa lawas ni Kristo. Ingon siya, ang magpabilin kanako, ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga gibalibag, nga ibalibag og malaya, pamuniton kini og dauban. Unsay dangatan maigsuon sa mga bulag sa lawas ni Kristo? Isugnod sa linaw nga kalayo. So ayaw na gyud mo bulag aron dili mo isugnod sa kalayo. Mao kana ang giingon sa balaang kasulatan maigsuon. Ang pangutana, unsa may dangatan? Gisugo ba ni Kristo? Gisugo ba ang katawhan sa Dios sa pagpanggula gikan sa iglesyang gawas sa lawas ni Kristo? Gisugo ba ang katawhan sa Dios pagpanggula gikan sa iglesyang gawas sa lawas ni Kristo? Mga igsuon, atong pamatud-an sumala kini sa Gipadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Gipadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Nagaingon, unya nadungog ko gikan sa ang laing tingog, gikan sa langit nga nag-ingon, likay kamo kaniya katawhan ko, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasalauban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Unsa day mga igsuon, kinahanglan mo gawas sila aron dili maapil sa hampak sa silot sa Dios. Mao kana mga kaigsuonan, kinahanglan gayod mo gula sila, mo gawas sila. Gawas na kamo mga kaigsuonan sa mga pagtulunan nga dili mapamatud-an nga luwasonon ni Kristo. Kay kung dili kamo mo gawas mga kaigsuonan, makaapil o mahiapil kamo sa hampak sa silot sa Dios. Mao kana ang giingon sa balaang kasulatan. Dili nilang kutob mga kaigsuonan ug maayong gabi kaninyong tanan. God bless.